Lawat sa sakyan. Baklay. Kapit baklay. Sige. Puyag baklayo, init kayo. Asa ka man to? Padto ta ko palengke. Ang sabay na lang punta ko pero diha ako cruising. Api di good. Wala ko paliton ba? Abot-abot tag motor are. Wala pa may motor. Pita lagi pakadugayag yun. Duha ka oras na ko Dugay kay ga motor mo agid pre. Tapi magbaklay na lang ta kay duha man ta. Lingaw man tag baklay sa istorya ba? Ay, init kayo yung sakay tahi. Ulit tingog sa motor. Akan eh, makasakay na kita ni. Ayun sa biyahe dito ni. Biyahe na. Bulugwer magrunik baka ni. Boss! Oy, kasama mo. Boss, sakay ni boss. Asa? Palingki ni. Uy, ano bi? Ano ko na masiro? Ha? Ano ko masiro nga na Wala agad gyud. bi. Jadi har gaming paabot ni sa kinan ba? Unya ikaw ginagi ni harap unahan jaram ko. Kasanan? Ay, bira ko ka. Palingki ko, palingki. Ha? Jaram kanto. Ayaw, di ma. Oh, no, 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 no. Ay, naluko na. Ako'y kuwaron sa bagor kay wangkas mong kadayon. Ako'y dula ka sa simana. Nya kapasakay mo ka sa tuwa sa biyahe ka. Lagi mo mo sa unahan da. Tuyok ka na dito. Garising ko ka practice ko. Ingon pa kadayon. Garising ko kay na ako'y dula ka sa simana. Ya la ka na dito. Ya ingon man ka nga. Ya la unahan dito, la unahan. Ikaw to. Kita si kuwaron. Ayo pa ka ali oh. Tanawo. Kuya oy. Klaro pe. Nawa ko ka. Ikaw mo ko dayon mo kag angkas mo ka dayon. Di ano, perting kapuya bayag baklay pa ngon dito. Siya ra isa ni agid rio. Nagpasakay man pud siya nga tuwa taga biyahe to. Klaro to ni grabira to. Racing man dai diri ko practice mo daw racing kay nado say contest sunod mana. Hindi na to hadluka. Tapos si Jose. Yaw sa ito. Balik na dito na. Boss, sakay na mo kay muli ko. Sakay na mo tuyo. Wala na mo. Man akong tuyo kanya. Muli na ko. Sakay na mo. Sigurado ka. Ay, sigurado. Ay, muli na ko. Wala, sigurado lang. Okay. Hindi na ka mo tuyo ka. Muli na ko kay gutom ko. Tay karo. Mana mo practice? Hindi na pumita o may tinaabot ang sakinan. Hindi mo pong binuangan po mo. Ya, kayo. Dali na, naluoy ko ninyo. Muli na ko dasa. Ay, sa sakyan. Baklay. Kapit baklay. Sige. Asa mo itong kasayron? Nangambak man! Sa handlok ko yan! Sus! Oh, no, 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 no. Kung motor, di na ko andahin noon! Saalan!